Human maipabarog ni Miguel Lopez de Legazpi ang syudad sa Manila sa isla sa Luzon, dito na nagsugod ang pagdumala sa mga katsila sa Pilipinas. Pero adunay mga piratang Hapon nga mingatake sa northern part sa Luzon para masakop ang rehiyon. Kini ang istorya sa Woco invasion sa Cagayan, away sa mga katsila o mga piratang Hapon ug ang mga samurai narunin. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1573, ang mga Hapon nakipagkalakal o nakipagbarter og mga bulawan og silver sa isla sa Luzon, partikular sa probinsya sa Cagayan, Pangasinan ug sa lain-laing bahin sa Manila ug kasagaran sa ilang trading mahitabo sa Lingayen. Pero niadtong 1580, usa ka grupo sa mga pirata nga Hapon ng mga Woco kay kalit lang niatake sa Cagayan ug salbahis kaayo sa mga nitibo nga Pilipino sa lugar. Miabot po dayon sa Manila ang balita mahitungod sa Cagayan diretso sa Gobernador General nga si Gonzalo Ronquillo. Gipadala dayon sa Gobernador General si Juan Pablo de Carrion usa ka hidalgo ug kapitan sa Spanish Navy para palayason ang mga pirata sa Cagayan ug tagaang proteksyon ng mga natibong Pilipino sa lugar. Matod pa sa suwat sa Gobernador General ngadto sa hari sa Espanya nagingon nga ang mga Hapon isog nga mga tao way undang sa paghasol sa mga natibo sa Pilipinas. Aduna pud sila dalang mga kanyon o mga pusil, nagsulo pud sila armor nga hinatag sa mga Portuges para nila. Maong naglayag dayon si Kapitan Carrion paingon sa Cagayan sakay sa usa ka galyon ug pipila ka mga sundawong katsila para kumpruntahon ang mga tao didto. Sa dihang naabot na nila ang Cagayan, nakitaan dayon nila ang mga kontra maong gibombahan dayon sa katsila ang mga gagmayng barko sa mga Hapon. Ang pangulo sa mga Hapon nga si Tai Pusa nagmando dayon sa iyang mga sundao nga mubaw sila sa pagpabuto. Mao ninaog ang mga katsila sa ilang barko misakay sa 7 ka gagmayng bangka para atakihon ang mga Hapon. Tungod kay kahibaw mga katsila nga mga Hapon di kahibaw mo gamit sa mga pusil ug di pud sila kamao mo target sa mga kontra, hinay pa jud kayo ang mga Hapon sa pagbutang sa bala. Di parehas sa mga katsila nga anad na kayo sa paggamit sa mga pusil. Pero kalit lang adunay niabot nga reinforcement ang mga Hapon sakay sa ilang mga sampan o gagmayng barko, mao nagpadayon ng gubat sa dagat. Daghang Hapon ang napatay sa mga katsila, mintras nagpadayon ng gubat, nakatkat sa mga katsila ang mga sampan sa mga Hapon noong nagatubang sila. Pero puwerteng maayuha sa mga Hapon sa hand-to-hand combat gamit ang ilang espadang katana tungod kay sila mga samurai. Niatras sa mga katsila o nibalik sa ilang barko tungod kay di nila kayang pildihon ng mga Hapon sa hand-to-hand combat, labaw sa tanan nga puwerteng haita sa mga espada sa Hapon nga kaya kaayong putlo ng espada sa mga katsila. Kaya atong panahuna mga Hapon na pod ang ningkatkat sa barko sa katsila o gipadayo nila nga away sa galyon. Kundi patungod sa mga pusil sa mga katsila o kapaspas silang mubutang o bala na pildi na sila sa mga Hapon maong sunod-sunod dayo ng pagpabuto sulod sa barko. Nag-inambakay po ng mga Hapon sa barko sa mga katsila o nang langoy palayo sa galyon padung sa baybayon. Samtang ang uban nilang kauban na nga lumos sa dagat tungod sa mga gisuloob nila nga armor. Naguratan ang mga katsila sa gipakitang skill sa mga Hapon sa gubat, ilabi na sa hand-to-hand combat, maong daghan ang namatay sa mga katsila, kauban na ang kapitan sa barko nga si Pedro Lucas. Samtang ang mga Hapon ni sulod sa sapa sa Cagayan ug nagtukod og fortifikasyon didto para sa ilahang proteksyon. Paglabay sa pila ka adlaw gisundan kini sa mga katsila, dala ang ilahang mga kanyon ug nagkaot duol sa yuta sa mga kuta sa Hapon ug gisugdan ang pagbomba ang kuta sa ilang kontra gamit ang ilahang mga kanyon. Tungod sa way unda nga pagbomba sa mga katsila, gusto sa mga Hapon nga makipagpulong para sa ilang pag-surrender sa mga katsila. Maong gimanduan sila ni Carrion nga kinahanglang mupahawa sila sa Luzon ug di na pabalikon. Pero nangayo og bulawa ng mga Hapon baylo sa ilang pagpahawa sa Cagayan. Nasuko si Carrion sa gisulti sa mga Hapon maong gibalibaran niya kini og gipadayon ng pagbomba sa kuta sa mga Hapon.
Maong naahat og gawas sa mga Hapon sa ilang kuta nga naa sa mga 600 ka samurai ug niatake pa dong sa mga Katsila. Daghang napatay sa puwersa sa mga Katsila sa unang pag-atake sa mga Hapon ug nakailog pa sila ga mga pusil. Mintras nagpurma pa ang mga Hapon para sa ilang ikaduhang pag-atake, gimando ni Carrion nga butangag og kutsilyo ug mantika ang tumoy sa ilang pusil para dili magunitan sa mga Hapon ug nagpadayon ang gubat. Nagmando dayon si Kapitan Carrion og full attack batok sa mga kontra nila ug dayong gipamusil sa mga Katsila mga Hapon ug anam-anam nga nangahagsa sa yuta ang mga samurai. Gimasakir po dayon sa mga Katsila mga Hapon ug way gibiling buhi pagkahuman gipanguha sa mga Katsila mga armas sa ilang kontra, ilabi na ang mga espadang katana sa samurai para himuong tropeo sa gubat. Mahuman ang gubat sa Cagayan, mingabot po dayon ng reinforcement sa mga Katsila para sa proteksyon sa probinsya ug gitukod ni Carrion ang syudad nga Nueva Segovia or Lalo sa panahon karon. Pero sa sunod nga pagbalik sa mga Hapon kay salbahis na kayo kaysa sa unang pag-atake nila sa Cagayan, kay sakop na gyud sa mga Hapon ang tibuok Pilipinas niadtong ikaduhang gubat sa kalibutan. Diri na lang kuto mo kayo kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga musunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.